Padakpan ka karon bugha jud ka. Puti-puti pa man. Balikan ta kaon niya. I shall return. Mamacita. Chi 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 chi. Pandamay ro away. Mura maipit ani ba. Pre, okay na lang agda, pre. Happy tare pre, ako nang gibutukan pre. Oh, birthday lagi. Dagkan bay cake. Napagi mga balon. Times up. Napay naglutukan o no? Imikos-mikos pa ba? Grabe instant. Grabe ni si Papa. Ay, di naman kabalo mo atog balay bay. Paimbitahon ko siyang birthday o bunyag siyang anak. Sa una nga ako man tigluto. Basta na basta maghikay siya ba? Ito ni Papa na di naman kayo mo ilog amigo bay. Bart! Bart! Mao niya akong ipaabot ba? Mura pula-pula ng litson, no? Karon ka lang. Paaboton na ka. Boss, luto na. Ako na na. Ayaw na na, dugaya. Tantara kay kwaon ako na. Nam lagi na imong kuan part. Yung ka wala nimo nag-imbita. Wala man ako nag-imbita, nganong naman na diri ah. Urot na pong pagkaon na. Part! Pastilapan mo, Part. Eh, mo, dili na ta Part. Bakit ano mo ko mong gibita? Sa una biya ha, pag maghikay ka, imo kong atuon sa balay kay ako imong palutuon. Ikaw nga, dili mo ko imong palutuon, Part. Part na naman ko imong luto ay. Nana kay manluto ay. Kinsa mo na, Part? Ikuha na ko ni Part sa laing nasod. Laing nasod. Basin lain na mo luto, Part. Amin ay muluto part ay mo mikos-mikos man ni. Mekos-mekos. Tornado na, insan tornado. Oh, turko ni. Turko nga walay ar. Ingon luto, hugas man lagi. Grabe insan. Tornado. Sabi, ano ba, Bert? Ano na ito, Bert? Wala, duda nyo ko na ba? Di mo na muluto. May ma, ako, be, pinakalami muluto sa tuwa, ano? Ana, bilang ka sa una nga. Part, kadahikay na ako, Part. Ikaw muluto, ha? Mo na, Part? Isa mo na, Part. Ana ka, mikos-mikos. Tingugas mo lagi. Halaya, ang ulo sa lechon gikawat. Unsa unsa mo? Padakpan ka karon bugha jud ka. Oh shit. Patay ni Hunong. Balik, balik. Ungi-ungi, manini. Halok man di ay.